Ah? Ano na? Okay, number 5. So, mo yan, lama. Wala atake personal. No? So, di wala atake personal. Nga ingon si Rajiwan, guwapo, hindi. Ingon anak. Kaya personal na siya. Unya, atakihon lang ang argumento. Mga palasing nga nahimo og ang estilo sa pagtubag sa pangutana. Pwede makabidyo ang tagtuod sa dialogo. Ang video dili pwede editon. Pwede maski bisag unsa ang version sa Biblia, pwede Old Testament lang, pwede po New Testament lang. Pagkadawaton with exception sa Biblia na kung fraternity version kinira ang dili pwede gamiton. Okay? So sabtan mo siguro na to, no? Pag moingon ang moderator na ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Lutaw, kinahanglan ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. Ika-11, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa Roman Catholic Church kay gitungkod ba ni Kristo kung naay pulong Roman Catholic Church pagkatubugan gayud. Lutaw, kinahanglan tubagon kini responsive sa pangutana. Responsive kung oo o dili ay dayon mo qualify. Dawaton na ng standard ka referensya o pwede. Okay. Dawaton na ng standard ka referensya o pwede kinigamit. Wala rin? Wala. So, asan mo taman? Dili taman? Ito ba nila taman? Okay, atong ganito na important. Okay, 15. Sulod. Ang role sa libro na organization and debate by Africa mao ang pagbasihan sa ubang goals na wala ka sila. Okay. So, kaya sa debate niya. Ano na? Ano yung training? Pwede ba ibisan sa version sa Biblia? Pakon. Baik sana. Ay nang mahibat na to. Masala lang ka may kapuntahan, hindi man sa Okay. Zulot Zulot ang tirap. Mo intirap. So, ang pila ka pinong first time? Okay. Ang format sa atong dialogue, first, affirmative stand, 10 minutes. Cross examination by negative to affirmative, 20 minutes. 1 minute to answer. First negative stand, 10 minutes. Cross examination by affirmative to the negative, 10 minutes. 1 minute to answer. Rebuttal of affirmative, 5 minutes. Rebuttal of negative, 5 minutes. Negative, final stand, 5 minutes. Affirmative, final stand, 5 minutes. So, paano ni? timer. Ting. Ano na yan? Hello. Check. Okay, sagot na. Jundreo. Nah, may oras anggot. Sige.
Sige na. Junre. Double J. Ikaw, thank you. Double J. Cellphone naman, cellphone rin kayo, Relo. Okay, timekeeper. Jackson Jaguar. Lagay sila bago sa type of print. Nakatrayo sa ito. Lagay sila buwan. Paano may isa na gawin ako? Ay, napalong. Wala, ang good. Palo. Ato siguro. Palo. Ubus ba? Palo. Ano na tagay? Ewan na tagay dito. Tara. Palo. Palong. Akan mo dali doha. Palong lagi mo ya. Kada object. Okay, pag mga 1 minutes na lang, ay lang mag 10 minutes, mag-sindyan na. 2 minutes. Okay, 2 minutes. Sindyan na ka. Pag sindyan na ka na, so 2 minutes na lang. Okay, so, siguro na maglagan. Atong ihatag ang Brad Jiwan ang time para sa 10 minutes nga pagpapatuod. Atong sa siguro ihatag, no? Atong ihatag o mga 2 minutes, no? O 3 minutes ba? Alam sa pagkaila-ila, ay hatag sugod. Good side. Okay, atong ihatag si Brad Jason. Para sila po ilan. Atong speaker gikan dayon kini sa Butuan Barangay Magsaysay. Aton sa Smoke City Barangay Magsaysay. Naila kini siya sa usa ka human kini siya sa kurso nga education. Samtangan sa maestro usapon usa siya ka na-eskwela karon sa law student dito sa Himuog. Nagbuha siya unit sa Butuan, sa Butuan, no? O karon usa siya ka Catholic defender sa diri sa Arts Diocese sa sa Cagayan de Oro, no? Atong pila na karon atong si G1 Paisones. Okay, so bago ang atong fokusas mga libaditor gikan sa Himuog City, Brad Jiwan Paisones. Atong sa ihatag ang time pagpaila-ila po sa iyapong katban, no? Atong ihatag si Juan, isa man mo paila-ila ninyo. Atong ihatag si Brad. Okay, negative side, now si Mother Pinalado di sa Kibawi. Mora. Nani sa Radyo Abanti Mata Domingo o sa Giant FM 99.9 sa Dagulo. Okay, so salamat. So, dito batanan, atong ihatag para kang Brad Jiwan ang time sa 10 minutos nga pagpapatuod. Igsoon katawhan gala mayong adlaw. Mga igsoon, ang akong tema nga barugan karon mao nga resolve
that the Roman Catholic Church was founded by Christ according to Bibles. Iris na na po ang reference. So, the only versions nga dili na mo dawaton mo lang ang confraternity versions. Manawa na lang ako dala. Karon sa pagmamatuod mga igsoon, himo ako duha ka mga contentions kung argumento. First, contentions of biblical syllogism. Major premise. So muna ginatawag mga igsoon nga deductive reasoning. Major premise. Si Kristo nagtukod og iglesia kung simbahan. Ebidensya. Mateo 16:18, bagong maayong balita, Biblia. Busa, sultihan ko ikaw, nga ikaw si Pedro, o sa ibabaw nining bato, tukuron ko ang atong simbahan. O bisan gani ang kamatayon, dili kayo makabuntog niini. Minor premise. Kini nga simbahan, usa lamang kalawas, di ng Hudiyo Hintil, mahimusa lamang kabalaang Katoliko nga simbahan. Ebidensya, 1:16. Sa Biblia nga Protestante, nga way of paraphrase of Bible ni Joseph Hall, All Heart Scripture, Volume 2. 1:16 muna itong mabasa mga igsoon. And other sheep I have which are not of this fold. Them also I must bring, and they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd. Yea, my chosen people of the Jews, and now my known, noted flock, but I have other sheep also beside you, even the Gentiles, which are not of your fold, but you shall have a fold of their own, a more famous church than yours. This must I, Arlong, bring home out of the waste desert of the world, and they shall hear the voice of my gospel, and by the power thereof shall be united into one body of the church, which you as Jews and Gentiles shall make up one holy Catholic Church under me, their only head. So, maimo din sila usa ka Katoliko nga simbahan. A plain and familiar expression by way of paraphrase of all hard text of the whole divine scriptures of the Old and New Testament by Joseph Hall, Protestante, volume number 2. Conclusion. Therefore, ang simbahang Katoliko, simbahang Ginoo ni Kristo, mao simbahang Katoliko, sumala sa Mateo 16:18 o Juan 10:16. Ikaduhang contention of biblical syllogism. Major premise. Ang church in Rome na ila sa pagtuo sa tibuok kalibutan. Ebidensya, the letter of Paul to the church in Rome. Chapter 1, verse 8 to 9. Jerusalem Bible at gamiton mga igsoon tora dito aron madali atong oras. That first I thank my God through Jesus Christ for all of you, for the way in which your faith is spoken of all over the world. Minor premise. Kung ang tao na converter siya matulay pagtuo, mahimo siyang sakop sa Catholic Church. Sa mabalay din ebidensya. Nara mga igsoon, paraphrase of the New Testament, Richard Baxter, Bibliang Protestante. Roma 11:23. And God had not excluded him from grace of the gospel, so as to make their recovery impossible. Have been converted from unbelief, which God can effect. This shall be grafted into the Catholic Church, so that kanina may the episodes of the Pope, the episodes of Paul Apostles to the Romans. There is a chapter 11, verse 23, atong mabasa ang Catholic Church diya sa episodes to the Roman. Muna conclusion. Therefore, my soul, it is respectfully submitted that the Roman Catholic Church is based on Romans 1:8 to 9 and Romans 11:23 nga naila sa tibuok kalibutan upang ang dili magtutuo mag-converter na sila mahimong sakop sa Catholic Church. Munang gamit ang duha ka kontinsyon nga ako nang ipabarog. Ang simbahan nga Katoliko diha ay sa sulat ni San Pablo ngadto sa Roma ginatawag og Katoliko nga simbahan. Di modo ako napamatuan mga igsoon nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo gamit lamang ang Biblia.
O base mo niya ang tana kung kaabang mga igsoon nga asa mabasa sa Juan sa Biblia litra po litra nga si Kristo nagtukod o Roman Catholic Church. Atong tubag, dito, dili naglikoy nga mabasa sa Biblia at tima to resolved that the Roman Catholic Church was founded by Christ according to Bibles. Nga naay mabasa apan dili litra po litra. Kay sumala man sa Biblia. No, dili word for word, verbatim et literatim, pero nay mabasa. Mabasa yun. Munang natubag ang pangutana, ang dibasa na to. Naasa mabasa? Basahon na to sa duha ka version sa Biblia o duha ka verses sa Biblia. Mateo 16:18 o Roma 11:23 mga igsoon. Muna itubag sa pangutana. Og lain niya, basing mong pangutana siya. Nato nga diha sa Mateo 16:18, mabasa ba ninyo diha Roman Catholic Church? Atong tubag nga dili lang kay ang Roma 16:18 maoy akong gipamatud-an kun dili koneksyon siya. Koneksyon siya sa Roma 11:23. So ang Roma 16:18 i-connect sa Roma 11:23. Kay dili man ta pwede nga kana lagi sakit sumala man si Biblia. O, dili ko niya limitahan ng isara. Munang atong nabasa. Munang mga igsoon. Munang galing amo lang diiris ang mga referensya. Okay na lang mga igsoon. Kay naaman, kami dili man siya pabor-pabor mga igsoon. Biblia man yung protestante. O dili ni tamper. Kung moingon akong atbang karon na tamper kini, please provide your evidence. Original kini, kita kini sa abroad na palit mga igsoon. Kung moingon siya nga Biblia hindi mo kini sa tao nan naa sa rules nga kinahanglan gawaton ang ini Bible version with exception sa akong confraternity nga wala na akong data kay aron nga inig-unay ra nga debate. Kay atong bispo masuko man og tanan mag-away-away ato inig-unay ra gyud siya. Muna mga igsoon. Muna paabot ko na ko ang pangutana nga naara Dios sa akong gipabarog. No, dili na ko kubag sa pangutana nga wala sa akong gipabarog. Focus naman kaysa si Kristo nagtukod og Roman Catholic. So pangutana siya kanus agi tukod ang simbahan Katoliko. Wala na sa matuod diana. Busa dili siya tubagon kay wala na sa tima. Dili siya tubagon. Kadua, mugamit siya og mga nainain ng mga outsource gawa sa Biblia. Last 2 minutes. Muna mga igsoon, sa dakong pagpaubos, akong napamatuan, pinaagi lamang sa Biblia, pinaagi sa duha ka teksto sa Biblia, o pinaagi sa duha ka bersyon sa Biblia, na ang si Kristo nagtukod o iglesia o kini nga iglesia o simbahan mao ang Roman Catholic Church. Sumala sa sulat ni Pablo ngadto sa mga Romans chapter 11 verse 23. Muna mga igsoon, ako nang di pangandaman unta kini nga kuan nga short na natin oras. Pasalamat ko sa atong suporta si Father Johnny ang suporta niani ng kalihukan o sa atong mga igsoon nga mga sabalista o wala ko nagpasakit mga igsoon. Igo lang ko nang bat-bat ini mga Biblia na akong gidala karon. Kinahanglan nila ng igon, ilang nang ipakita sa publiko. Ako sila magkadaog o manual sa akong ipabarong. Kaya kanili, piki nga referensya sa Biblia. Piki ni, kung mayo sila piki, ipakita. Kung mayo sila buwak man ko nabasa sa akong abad, naan mo ng problema igsoon. Dili ka na atong problema. Kaya itong role sumala sa ini version sa Biblia. Munang paabot ko sa pangutana. Kung naalang sa akong ipabarong, Britso, dili ko maglikoy-likoy. Kaya dili ko maglikay-likay mga igsoon. Dili ko moingon na wala sa tima. Ano man, likoy-likoy naman na. Natay rules ba na mga igsoon. Kanina kung dialogo, kung debate, this is higher order thinking skills. Kinahanglan pinigdamtik ang utok. Dili mo tanan pangutana sakto, dahil pangutana na sayo. Labi na hypothetical question o para sa complex question. Munang tunan sa mga debatidor o labi na sa mga ano. Daghang salamat o walay sa bayan na igsoon.
Okay, dagay salamat Brad Jiwan no sa imong pagbabatuon. So ato nadungog pamatuon ni Brad Jiwan. So ato karon sa mga pagpangutana doon sa nagulot ka mga minuto. Atong ihatan ang panahon alang kang Brad Green Alado. Okay. Unang pangutana. Father Jiwan. Sumala sa mong tema, resolve that Roman Catholic Church founded by Christ according to the Bible. Inong ipamahayan Roman Catholic Church. Pangutana. Diha sa imong ipamahayan o ipamatud-an, sumala sa Biblia ang Romanong Katoliko ang Roman o ang Catholic Church. Diba? Thank you sa maayong mga pangutana, bro. Ang ako ang iyang pangutana ni Brother Alado, nga ako pang ipabarong ang Catholic Church o ang Roman Catholic Church. Ang atong answer is both. Nga naman, first contention nato, Catholic sa to. Second contention nato, Roman Catholic Church. Kaya nga ako ipabarong ganihan, primero sa Mateo 16:18 nga magtukod si Kristo o simbahan. Kana nga simbahan ginatawag na og Catholic Church sa Juan 16:16. Munang both. 10 minutes. Ang isa nga Roman Catholic kay Logia por Roman 16:18 si Kristo nagtukod o simbahan o iglesia. Unya sa mga nga simbahan sumala sa sulat ni San Pablo ngadto sa Romans chapter 11:23 mao kana ang Roman ang Catholic Church. Munang tubag sa sada ng pangutana, bro. Okay. So ako pangutana, ang imong gipamahayan, ang imong gipamatud-an, Roman Catholic Church. Imong gipamatud-an sa Biblia, Roman Catholic Church. Wala sa atong tema, no both. Wala. So, ako pangutana, ang Romanong Katoliko sumala sa imong gipamatud-an diha sa Biblia. Mao ba kini ang pamatud-an nga niya sa imong referensya? Okay na to ba? Isuon nga mao ba kini ang pangatulan sa referensya? Wala man ta sa referensya kay ko ang mo kauban. Sumala sa Biblia. Yes, sumala sa Biblia ang Roman Catholic Church sa ikaduha nga convention. Pero sa primero convention Catholic Church. Okay na, bro. Okay, nalipat ko mo referensya dai. Iba ba dito? Okay. Gibasa nimo ang Mateo kapitulo 16:18. Sa pagpamatuod sa imong tema nga ang Romano Katoliko mao'y gitukod ni Kristo. Dili sa mao kapitulo bersikulo, ako pangutana, kinsa ang namulong dinhi? Si Kristo ba o ang ibang tao? Tubag. Kinsa ang namulong dinhi sa Mateo 16:18? Si Kristo ba o ang ibang tao? Ang tubag ng salamat, bro, na ang namulong niya sa Mateo 16:18 si Kristo. Muna kung sa mga simbahan na 1 minute nga mao na siya ang matod man ni San Pablo diha sa Church Epistles of St. Paul to the Romans chapter 11 verse 23 na Catholic Church. Muna Roman Catholic Church. Si Kristo nagtukod, si Kristo namulong. Busa ako na mapatulan ang Roman Catholic Church. Tinukod ni Kristo. Daghang salamat sa tiyan ng pangutana. Okay, so pangutana. Matod mo, si Kristo ang namulong. Kay namulong na si Kristo, o yun ka ba, isulti nila sa Juan 17, balaan na sila sa iyong pulong, kay iyong pulong kamaturan, diba? Gwapo may pangutana ni Brad nga balaan na sila. So, both sa Juan 16:17. Ako lang yung ibabaw ng kamay, Juan 16:16, Joseph Paul nga Biblia, Catholic Church na. Muna na mamatod, agya ko na ko. Ako dito sa'yo, brother. Pero dili ka mga lapas sa ipapahulay, kasi painong sa ipapahulay. Okay na pero isa ka na nato na sa 16. Catholic Church, ako lang mabasa. Muna, tsada may pangutana, brother. Salamat. Dito Juan 17, Juan 17. So, karon, matod mo, o yun ka, nga ang pulong ni Kristo balaan. Pangutana, dili sa Mateo 16:18, ang pulong ni Kristo balaan o kamaturan. Gisulti ba ni Kristo dili sa Mateo 16:18 nga pagatukuron ang Romanong Katoliko diha sa maong kapitulo bersikulo? Ang tubag, kung naminaw pa lang ni siya sa among presentation
kagalian, ako na siniingnan, na mabasa ba diha sa Mateo 16:18, nga si Kristo nag-ingon nga Roman Catholic Church na ako ito ba, ginamit ang duha ka teksto. Dili lang kay 16:18 sa Mateo, apil na ang Roma 11:23. Muna diha sa Mateo 16:18, sumpay ra ko siya. Sumpay mo man akong pamatunan. So dili ko malimitahan. Kay full Bible man akong topic. Muna natubag ang pangutana. Okay, magon mo, ang pagkinesisyon, mo na siya pagtukod o niyang sumpay dito sa Roma 11:23. Ato kasama ang Roma 11:23. Dito sa Roma 11:23. Mabasa ba nato ang gitawag nga gipamatud-an mo Roman Catholic Church dito sa Roma 11:23? Sada na pangutana. Correct. So mabasa ba ang tubag nato nga mabasa diya sumaga sa Mateo 16:18 nga si Kristo magtukod og simbahan ng iglesia o diri sa Epistles of Paul to the Romans chapter 11 verse 23 nga kana Catholic Church muna mabasa. Pero kung imo mong nga gitrapolitra atong tema sumala na sa Biblia. So sumala sa mabasa sa Biblia dili litra por litra. Kaya sa tahanan sa Sumalas Biblia pero gamit ng referensya. Biblia rin po referensya. Okay. So, nota na. O yung na diri sa Roma 11:23, wala isun sa Roman Catholic Church. ang tubag timon ang tubag na dili kasi reference sa ato Catholic Brother Exxon. Alam to dili kasi reference sa New Testament ni. Kung sumala sa atong rules na dawa ko ni siya. Mabasa mo yan. Natanawa na to ha. Episodes of Paul to the Apostles to the Romans. Na dayo, addition lang tayo ng oras, Catholic Church. Bakit babasa sa moderator? Mr. Moderator, pagay babasa. Okay, uluhan Epistle of Paul, the Apostle to the Romans. Okay, 11, versikulo 23. Okay. And God had excluded him from the grace of the gospel, so as to make the recovery impossible if he converted from the unbelief with God. Effect. Gusto ni tiguang katala. This shall be classified also grafted into the Catholic Church. Okay, nabasa. Ako po tanong, tubag. Dili sa Roma 11:23, ang pangutana mo ni. Okay, sige. Objection moderator. Ang katungdanan sa akong kaatbang mo na dili ba ko dito. O gani na dumog sa publiko nga ningon ang moderator nga nabasa. So, respetaran natin moderator. Dili ta mo komento kung ano na. Igsuon mo niya. Okay. So, base sa imong pangutana, sa iyang gipresentan, iyang nabasa. So, matod mo nabasa. Ako ipamunta ganina, oyon na ba din sa Roma 11:23, walay mabasa Romanong Katoliko. Ang imong gubasa, Katoliko. Mabasa ba niya Romanong Katoliko o Roman Church? Ako tubag lagi na mabasa pino man nato ni chapter ana dito sa unsi malapos ta sa buhat mabasa pino nato na the episodes of Paul Apostles to the Romans chapter 11 and God had not excluded them from the grace of the gospel as to make their recovery impossible if they be converted from unbelief which can God effect they shall be grafted into the Catholic Church na kinain 11:12 na ito ito at 25 paingon sa 26 for I would not have you ignorant of this mystery of God's providence lest ignorance fall of you in with false self-conceit the power of the Jews and now live in the blindness till the Gentile churches be advanced to an honorable state and fullness and then all the Israel of God the true faithful seed of Abraham and therein the main body of the Jew shall make up the Catholic Church and be saved from their state of unbelief. Nabasa ito. Okay.
O yun kang away Romano Katoliko diha, kundi Roman Church lang. Ang tubag na Romans, naalagay Romans, tapos ang Catholic Church, muna na mabasa. Kung ingon na ko dito kadaliya, nga na nabasa. Dili man ni litra por litra, basta kayo dibasa. Na ako malikon, kaya karon na makuha niya ako magigsoon. 25:26. For I will not have you ignorant of this mystery of God's providence, lest ignorance found you with a false self-concept. The part of the Jews are now left in the blindness to the Gentile choices, and they on the Israel of God, the true faithful seed of Abraham. And therein the main body of the Jews shall make up the Catholic Church and be saved from the state of unbelief. Nabasa. Okay. Sunod pangutanan. Kini Romans book nga imong gibasihan o imong gikuhaan o pangatuon ang Roma 11:24. Ang nagsulat kini si Apostol Pablo. Mo ba ning pasabot sa diyang niabot si Pedro o si Pablo sa Roma mao'y pagkatukod sa Iglesia Katoliko Romano matod sa imong gibasa tubag. Mayroong pangutanan na pag-abot na ba ni Pablo mo pagtungkol sa Iglesia sa Roman Catholic Church na dito po ni Cristo? Dili. Dito ni ang birthday of the church is sa Pentecostes. O kaya sa Mateo 16:18 is that is a plural future form. Pero unsa man ang San Pablo iyan ipaklaro unsa kini nga simbahan. O mo kini ang Catholic Church diya sa sulat niya sa Romans. Muna di modo ang Roman Catholic Church tinukod ni Cristo sumala sa duha ka teksto o duha ka version sa Biblia, Mateo 16:18 o Roma 11:23. Tubag sa pangutana. So, Time na time. Okay, maraming salamat sa pagkutala o tubag, no? Atong hanagang higayon ang pagpamatuod po ni Brad Green Alado alam po sa iyang negative side, no? So atong ihatag si Brad Green Alado sa Secretary. Dali lang bro, dali lang ang time. Nawalang oras diri. Okay. Okay. okay, salamat mga isunan no, sa higayon nga atong angkon karon alang sa paghatag o mga nagdalayan ng mga pagpamatuon sumala sa balang kasulatan, no? So salamat po kay ako nag-atbang buutan po, no? Si Brother Juan Barnes. So ang ako mag-isunan dili man ko sa pagpamatuon kundi akong supakon ang iyang gipamatuon. So ang iyang tema ang ipamatuan sumala sa Biblia, no? So klaro tinaw kayo matod pa niya result that Roman Catholic Church was founded by Christ according to the Bible. So ang iyang pagpamatuon sumala sa Biblia. Bigamit sa mga kapitulo bersikulo sa balang kasulatan, especially din sa Matthew kapitulo 16 verse 18 o sa Juan 16 o sa Roma 11:23, no? Sa pagpamatuon siya tema nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo. So kung ako sulay basa mag-isuna sa mga bersikulo nga gisulti ni Kristo sa Matthew kapitulo 16-18, ato na sundon isuon, no? Ang iyang gisitar ng mga sitas kay mao man ang iyang gipamatudan. Ato tanaw kung tinuod ba gid kay na pamatudan. So mo rin ta sa iyang mga argumento mag-isulan diya sa Roma 11. Okay. So dili gisulti diri sa Matthew kapitulo 16 bersikulo 18. Wala gingon mag-isulan. O tungod ini gitawag ko ikaw Pedro nga buot ipasabot bato. O dinhi ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. O bisan ang gahom sa kamatayon di pili niini. So kini nga pagasulti ni Kristo pagatukuron ko ang akong iglesia ibabaw ining bato. Wala kay permiso si Kristo nga gitungkod ko ang Romano Katoliko. Wala kang ison si Kristo. Kundi pag ino ni Kristo nga pagatukuron
future tense. Pag imong pagkatungurod, sa ito pa, wala pa matungkol na kultuha. Di ba? O niya kay, di man niya mabasa, litra po litra, word for word, din sa Matthew Kapitulo 16-18, nga ditungkol ni Kristo ang Romanong Katoliko, midagan siya sa Juan Kapitulo 16. Ato mo tanawang isoon ang Juan 16, kung sakto ba ang iyang himo o gamit na sitas. Mato din sa Juan 16. Okay, sorry. 9. Ikit na. Okay na. 16. O ako adunay ubang makarnero nga dili sakop kining torila. Kinahanglan pagabanduan ko usab sila. O sila magapatalingmog sa akong tingog. O usaraon niya ang panon o usara ang magbalantay. So gigamit niya nigsoon ala sa pagpalig-on sa iyang temang ipamatunan nga the Roman Catholic Church was founded by Christ. Sa mga kapitulong versikulo, kung ako tanawin ison ang English version, naman ko'y the Fourth Translation Bible New Testament. Sa mga kapitulo o versikulo, dili sa Matthew, 1, 16. Kung mao ba ang atong mabasa sumala sa iyang sulti sa pagpamatod sa iyang tema. Mato palimhin sa Juan 16, another sheep I have which are not of this fold. Them also I must bring, and they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd. Wala kay magsulti dinhi nga that Roman Catholic Church was founded by Christ. Wala yun. Ang iyang style ng isunan, ang aning nagkunko siya ng versikulo sa Pikas, kunko sa Pikas, o niya isumpay aron waon. Pero sa pagkatinon lang, wala gid waon. Nga naman, ang iyang ibasa usang padayon sa iyang pagpabaro sa tema, kaning Roma Kapitulo 11:23, no? Ang iyang ipadayon sa pagpapatuod. Atong basahon iso aron nga masabtagin nato. Mato pa dinhi 11:23. O bisan pagani ang uban kanila kung dili sila magpabilin sa pagkadilit matinguon, igasumpay sila niini kay ang Dios mga himong man sa pagsumpay kanila pag-usab. Ang isgota ni kapitulo bersikulo nagabilin kini sa duha ka tribo. Ang Hintil o ang Hudyo. So gigamit niya kini sa pagpamatuod siyang tema. Muna ganina nangutana ko nga diha sa imong kapitulo bersikulo nga gibasa sa pagpamatuod sa imong tema dinhi sa Roma 11:23. Mabasa pa ang Roman Catholic Church. Ang iyang ibasa katong iyang pagkawaling Biblia nga gigamit. Nga dito, mabasa, Catholic Church. So, parang yan ipamatunan, Roman Catholic Church. Gibalik-balik niya basa, gibalik-balik ang pamutana, kaya ang iyang ibasa, Catholic Church, dili Roman Church, o dili Roman Catholic Church. O na, ang iyang ibasyan ay sa pamatuon, parang kay kaning Book of Romans, ang iyang ibasyan kay si Pablo nagsulat, atong libasahon isoon sa Roma Kapitulo 1, versikulo 1. No? Si Pablo ulit po ni Kristo, tinawag sa pag-apostol. Ginahin alang sa maayong balita. Nga kanito gisaad pinagi sa iyang propeta sa mga propesya diha sa balaang kasulatan. Si Apostol Pablo, usali siya sa mga tinawag sa Ginoo alang sa pagwali sa maayong balita. Sa iyang pagwali, gisulat niya aping ang Roma, Kapitulo 11,
23. Kung atong atras isuon sa mga kapitulo bersikulo, di na ito makita kung saan konteksto ni ini. No? Sa Roma kapitulo 11, versikulo 23, muatras na iso sa Gis, paingon sa 12. Sa Good News Bible ang basahan ng isunan. No? Niya gisulti din kung unsay konteksto ni kay mo na gigamit ni Isuon sa pabarog sa tema, no? 2 minutes, 2 minutes. Roma 11. Dili sa Gis no dinhi. Hinaot nga mabutaan sila o hinaot nga dili kuhaan ang mabutan nila nga pas-unon. Mga buktot sila hangtod sa hangtod. Ang mga Hudyo napantol kay wala sila nagtuo kang Kristo. Nanon sa man karon hibalugan ba nga ang pagkahulog hangtod sa dayon dili apan tungod sila paglapas nahatagan kahigayunan ang mga dili Hudyo nga maluwas. Mo ni konteksto ba isunan? Tungod kay ang mga Hudyo naglapas sa balangon sa Ginoo, ihatagan higayon ang mga hintil nga masumpay ang katong original nga olibo, giputol, isumpay ang ihalas nga olibo nga mao ang hintil. So kung pasabot, ato masaktan nga kinidili ni siya Romano. Nga naman, asa gikan? Gikan sa mga Hudyo. Dili ni Romano mag-isunan. Noon ang libro ni gamit niya, Romano. Kaya naman, mao ni ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa Roma. Wala magsulti sa Pablo nga ang Romano Katoliko mao ang simbahan ang gitungod ni Kristo. Nagamit lang siya bigyan na live translation na mabasa nito, Catholic Church. Pero wala mabasa nito, Roman Catholic Church. Ako isa rin musumpat ka ng Catholic Church is universal. Ha? Universal ka na siya. Ang Seventh-day Adventist, universal ka po. Katawa siya. Pero ang topic na sila. Ako lang pasagot nga Catholic Church ang ibasa. Ako pa na babasa ba sa Roma? Time. Okay, wala na. Okay, so ganyan salamat, Brad Vin, no, sa iyong pagpamatuod. Ato ka sa 10 minutos na cross-examine ni Brad Jiwan, no? So ato ihatag si Brad Jiwan sa iyang time para sa 10 minutes na cross-examination. Ready na ka, bro? Okay, bro. Lingon mong kagalihan muatras ng ta, kaya nagamit ng Roma 11:23, muatras ng ta, Roma 11:10, paingon sa 12, akong pangutana, musukot bakal mubasa ko nga ay mabasa sa Roma 11:12 nga Catholic? Musukot baka mubasa ko o dili na? Okay. Kung mabasa din mo, Roman Catholic, musugot ko. Roman Catholic Church. Okay. Pero kung hindi mabasa ng Catholic Church, ayaw po sa. Lain mo tanan. Dito ko sa. Sumala sa akong gibasa nga Epistles of Paul to the Romans 23, and God had not excluded them from the grace of the gospel as to make the recovery impossible. If they converted from unbelief which God can effect, they shall be grafted into the Catholic Church. Ako pangutana, nadungog ba nimo ang Catholic Church? Wala na ko madungog ang Romano Katoliko o Roman Catholic Church. Ang imong tema, resolve the Roman Catholic Church. Ang iyong pangutanan, Catholic Church. Ang Catholic Church, nadungog na ko, pero ang Romano Katoliko o Roman Catholic Church, wala na ko madungog. Okay, klaro? Ako pangutana, wala pa ko sa Roman. Ay kabala sunod na. Nadunggan ba nimo ang Catholic Church? Kana kay sunod, promise. Okay, salamat sa pangutana. Sa imong ipamatud-an, resolve the Roman Catholic Church. Kung mamutana ka, ayaw po lang. Isa. 1 minute ang ako. Answer. 1 minute. Iyan ang pangutana, imo ba daw kadungog ang iyong pagbasa sa Catholic Church? Manay ay yung bukis sa patubag.
ganina, ingon ko ganina, sa atong tema, di ba sa ganina, na oo dili, bawal na. No? Kaya niyaw, ang atong tema, result that Roman Catholic Church was founded by Christ, ay mga naduhong ba nimo ang Catholic Church? Ang Roman Catholic Church, wala akong maduhong diya sa Roma, Kapitulo 11:23, muna klaro. Muna klaro. Lain pautanan na lang. Kaya kung mas tawag mo, Epistles of Paul, Apostles to the Romans, chapter 11:23. Ako masawa na, God had not excluded them from the grace of the gospel as to make their recovery impossible. If they converted to their unbelief, which God can effect, they shall be grafted into the Catholic Church. Akong pautana, nadungog ba nimo karon ang Roman Catholic Church? Okay, ato kanawon kung naman diha sa mga ibasa ang Roman. Okay? Ato masawon ko, ato kay basi. Manikas na natin, pwede. Wala nang word na pilitas. So, i-challenge akong katbang. So, kung mabasa na to, sugod pagkagagaan mo 100 points. Sumala sa imong bersikulo, mabasa ba diha ang gitawag Roman Catholic Church? Kaanton ko niya, Mr. Moderator. Kung basahan rin. Ako sa iyo na mo object. Ang iyang gingon is diha sa bersikulo. Alam niyo mo apilo ni hiting. Magkapas mo lang ka sa revelation. Apilo na itong hiting. Okay. Nara, basahan sa Mr. Moderator. Okay. Ang